Darna! Ding, ang bato! At na natin. Birahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Tirahin pa ng iba. Huwag nating tirahin. Ito. Nasaan na ako? Tama ang gabi. Sa gabi. Nahubo sa pante. Mula sana lang aking mundo na umikot lang sa'yo. So di ara mga kabagtik oh. Di ara luto na mga kabagtik. Gabi daw sapon mga kabagdik. Ingon pa nga mong mayor. Baptay. Yummy kayo. Pinanikawag na namin karon. So karon mga kabagtik no kay mamilay mabuhat ro kabagtik so duga-duga na pud may video kabagtik no. So nami ko ro kabagtik sa gito Bulawan sa hapon. Gabi's conception na gulay. Amo kaon si Gabi Gabitay. Gabitay mga. Unsa gabitay tol? Gabitay ang gabi. Ang Magtuno kami o gabi. Gabi. Mga kami gabi. Araw gabi. Goods. Lapit na kami sa pupuntahan namin. Yung kukunin namin na gabi. Ito. Gabi sa hapon. So basta makaingon mo kabagtik no gamay ra mi mga kabagtik maong busy kay misud ginagmay ra pud mo magkuano video. Kay busy lagi uban lagi so kami lang sa kabagtik kay di man nang busy ang uban. So nga na gabi. Mga na kaliguan naman sa kabagtik sa una irrigation. So wala pa nausang tao, diri na ngaligo. Karon na nausang na nalain na. Nani oh. So karon mga kabagtik nah magmig biraon tayo kaya nadari sila lang mga gabi darna. asa sagit gahi man gabi siyang darna Ding, ang bato! mga magting wali na gabi ano? Nung? Uy! Pero sa mga kapagtig nga, mga sa bayabas, eh, gusto mo na si kayo. Nalagyan na sa babaw. Parang isa ako, patiltil lang. Ayaw! Sakilid ang buhok. At na natin, birahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Tirahin pa ng iba. Huwag nating tirahin. Ha? Ganyan lang pag naala pag ibot nyo. Ayaw pag husge. Eh mga husge mo dyan mo dre. Patay lang! Hokrangan sa yan ha! Ano mo? Bato ko. Wato mas, dala to. Dito ba butang mo? No. Wait, don't. Medyo kayo makabagtik mo. Gagko mo ni. O ka na gani. Sigula ni. Wagay na gula yun no. Ginaway pong Joseph. Bili yan. Nade.
Madreo. Nah, tol. Ada pag-ibig mo. Okay. Kabagtik ko. Ano gabi kabagtik? Kami kini kabagtik tunuan ba? Saya nga na. Gabi. Gabi sa. Gabi tayong lubot. Gabi nga hapon ni. Dili ni ko andyan Chinese hapon ni. Saya pun oh. Oh. Una sa gabi sa hapon. O gabi sa gabi eh. Amuning gulayon. Unik kini. Tunuan ba? Puro na pumbaho ani. Puro na pumbaho ani. Ang tubot. Puro na pumbaho ani. Asa hapon. Una to kuya. Ito. Nasa na ko ito. Ang gabi. Sa gabi. Nahubo sa pante. So mga kabagtik, mauna ni tanan no. Murag baybay na jud ni daghan na mo kay ni god. Kami gamay ra meron kay kulang man bising uban. So pasensya na kay kabagtik kay parang pamigod balikon yun ako nga. Sa Lloyd mi karon pami ka balik og video kay daghan yung busy kay halos namang good puro na nila trabaho ba tapos kami tambay pa. So sige na single ya. Araw. Single mother. Oh. So ang gipangita ng mga kabagtik kay single daw. So ma'am, pero way anak. Ikot ka. Okay kayo. Kana pa? Na single ito. Yan ang hinahanap ko. Oh. 12 ka buktotoy. Wag ka na. Balik ano eh. Ulas na lang aking mundo na umikot lang sa'yo. So hinahanap ka. So mga kabagtigan, yan yung pagpanit o panitan ninyong mayo para di makatol. Kaya umukit din yung panitan, katol yun eh, sa baba dyan eh. Padulo ni ron. O mga kabagtigan, ano, pagpanit o. Diba? Nara siya kabagtik. Naaram mo puti siya kabagtik ba? Kita ni, wag yapon tani puti. Kaya kung saan na nagwala na yung sabon, di yapon tang puti kabagtik. Pero okay rin yapon. Wapo may yapon ta. Ana ra ng tirada dia. Pero mauro to. Kok mo. Mo. Ano na sa pagpanit eh? Na pagpanit siya kay panita ra siya utol ron kundi baga nagtuba na. So di ara mga kabagtik, di ara oh. Limpyo na siya mga kabagtik. Sabay gata oh. Gata na mga kabagtik, so good luck na lang sa mua mga kabagtik to kay medyo katul mo ni siya mga kabagtik kaya kung kamot ba naginlo katulay man. So di ara mga kabagtik, so kita sa saon na to di pagluto mga kabagtik no. So nya lang, kanya pa may magluto. So sa mga kabagtik no, ato nang tirahan na itong gulay na gabi. Og tunuan na to na, og lakwaan na to para makaon na tang tanan. Nananan. So mga kabagtik no, ato na niya atong ilunod atong lamas karon. Ug atong nito, gay mga ano mi tao para gutom na kayo. Ilunod ato karon. Ni, lata na. Ay, lata na pud ni. Wala, gutom ginagmay. Ang mga kabagtik ato ni ilunod atong bulyad. Ito ibabaw ni Tara lamit kayo. Ito doon nadamas dahil mga kabagtik na kayo. Doon ito na rin. Mga kabagtik Tara. Sarap kayo ba? Doon ito na rin. Mga kabagtik ko. Lamit kayo ba? Sarap na. Lagi. Bagtay ko, asinay. May kami magkabagtay kay So di ara mga kabagtik oh. Di ara luto na mga kabagtik. So ganun nakita nyo daghang kayo karon gamay na lang siya kan hiyos sa mga kabagtik. Mao ni mga kabagtik oh. So tayo ang idugayan mga kabagtik. Preparation ta sa kaon mga kabagtik. Hab-hab na po ni hab-hab.
So di ara mga kabagtik, so ingon ako sa inyo mga kabagtik, preparation sa hub-hub mga kabagtik. So di ara duulan ni mga kabagtik kung sa kalami ang katungkuan ba katong sa tungkuan to. Sama kalami gabi gahapon. Idol it mga kabagtik, idol it kay para makita gyud. Shout out ko sa nagkuha sa Pinilaw no kasi nagkuha ni si kabagtik. Unggoy Biboy. Mga kabagtik, so happy birthday kay Unggoy Biboy no. Sumo kay wa may pitos mo kayong ka panahon ng mga kabagtik. So, birthday min kabagtik Biboy. Sumo ni. Mao na namong ihanda siya, di ba tol? Simple lang pero battery-ball. Battery-ball. So kalau mga kabagtik, di porta mo habab tirahan na tinigampo mga kabagtik. Manghilom ta ninyo kay para kuan ba ha? Okay nga nama anak Espiritu Santo. Lord, daghan dito sa mga gato dito Adlaw, Lord, the Lord, kaya sa pagkasog para mabuhat ka ng mga angay ng Lord. Yan, Lord, hanggang sa lahat. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. So, ay daghang dugayan. Abam. Di abam na ako na. Masakit mo. Habam! Kaon. Uy, habam mo. Habam. Ano? Uy, habam. Limpas ang bahaw. Bahaw ba ini? Imimik mo na eh. Oh, tara. Iba. Kubkob. Mau. Uy, nasuyo. Kamu kabagtik nyo, medyo kayong gabi ba? Gabi. Gabi kitsikton. Gabi kitsiksun no. Gabi daw sapon mga kabagdik. Ingon pa nga mong mayor. Batay. Yummy kayo. Sino ni kawag na misa ron? Bulay katol, lami kayo ba? Ay, shout out sa nananaw dyan no. Ito to. Mas katol pang babaeng di katol. Ayun na, ano man oh. Huwag mo akong humitin. Hungitin kita. Huwag niya. Hindi na ba? Okay, kabagtik, Logi. Kaya dugay na ako na wakahungis ka pabagtik, Logi. Yo. Kana, ano mo? Bulan na pre. Kabagtik, toolbox, tool Edmond. No. No. Gawin. Alang. Dito magtulon. Ay, ikaw na po? Ikaw sa dyan. Sige, ganina ako sigkaw chili. Ano nga? Kaliro. Yung mga bagdag, miningo kay gusla. Pwede. Siyaw. Patang kami Ang bahaw nyo. Nagko lang itakaon ninyo ron lagi. Pangguslaman. Sige, sniper. Ngip. Mga pigti na kulang ba? Pigti.